Yo guys, mao din ni katong behind the scenes sa music video nga mao ni ako ni Man. Ang tingis ilang naong sinampa kay. Ano ka loy? Isaway mo loy. Loy, tinigwapo ka ng gato. Before me to anig venue guys kay nag-inom pa mi grade wine. Nakakusgan ka na mamana ba? Tara, pinaka-idol ako ba? Gwapo. Gwapo. Tapay. Dero pinaka-idol na ko karon no. Di pa kasi smile dia karon mo smile na kay na brace. Nay na may gadto guys. Adto na mag-venue. Ay. Ano lang silang i-videoan para ingnon ba? Choy kay nalakta ng usaw, bagwag ba? Bye-bye. Ay dong, Alfrans, haka. Adong haka. Pwede ta ka ba mo voice over pero gyata juga yung naong helmet ani. Este. Ay si katawan jilo gyata. Nadaanam ni gyata akong naong. Ay natas blasa guys. Kat lang yun ako direng dapita kay abot na giso. Babush. Ay tay, may udto diya tay, lumba tay, paspasi tay, tag ng buhok mo. Joke na to guys ha. Yo guys, padong tagiso ni guys. Nadapit sa may kat sa Cortis Hospital na nidapit dayon driver sa jilo diya. Katan sa natong balik. Tayan di na ba ang voice over eh. Sao ni pag-edit. Medyo doon na gid mi ani guys. Paabot ng guro mi nila ni sa skina. Aron adto magabot gawat na si Miss videographer. Ay tadapit deres asa ni dapita basta kamo ni balay. Gamdawi bitaw mo. Gigi. Nanamay dire guys mag parking kami. Shoota na dire sa MBC man dire guys. Kamo na tan-aw ya guys. Da. Nakita sa bulsa maulagan dili do mailhan ako ang pangalan bangan luyo wala to gitawag sa kadaghanan mo MCA pita dulis kadalana pangalan ka dinit mo regalo sa kalan kaya ra magsulo bugas sa lisaklan di ko architect pero I have my own plan ibu sa inuwinan kasi na ko makiktanan masilo sa kugas kasi kalitan niya kung lughan kuboy man na magkatuog dili ni kwarta nanala nakita ko sa supuro sa me tas permi nakita sa bulsa maulagan nagaligan ako wa bakit pasag na mga way ayuwa ngay silbi nanala nakita ko sa supuro sa me tas permi nakita sa bulsa maulagan imo na kung ako na inyong ihangad sa mga kapatagan pa just dili matagad presyo akong tagad pa sa respeto lang sa patagdagan na atayon makontisti ugagat dili baliban kilaban palisabat dili ni mabalik na tipan panisabat hindi na nila nanala nakita ko sa supuro sa me tas permi nakita sa bulsa maulagan nagaligan ako wa bakit pasag na mga way ayuwa ngay silbi nanala nakita ko sa supuro sa me tas permi nakita sa Go. Koy pake. Man. Gi. Pasag ng mga way ayuwa ngay silbi kung ako na inyong ihangad sa